Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Di amis headquarters, attorney. Napukot mis checkpoints lahok. Checkpoint? Taga-composite ang nag-checkpoint, attorney. Taga-composite? Kinsa ilang team leader? Usa ka Master Sergeant. Si Master Sergeant Ernesto Martin? Si Erning? Sa ka ba? Kasi pa itong nanawag. Ako rang usat tingali din he. Kaya may mutubag sa akong pangutan ako kinsa itong nanawag di mo. Nga mura na magbabuak ng telepono nga imong gibundak. Gusto mo to? Problema to? Oh. Asa man ka? Nga na bang kidaman mo ng telepono? Janice! Asa man ka? Top military secret eh. Di ako lang. Binimayo nga magkadungog ka sa akong istorya. Ano sa amo ko maglabot-labot ang imong trabaho? O bitaw, ako'y labot, anak, wa. Oh, palayo. To, kung balik ko. Composite headquarters. Lieutenant Escolar reporting, sir. Daring ni. Kinsa ni? Major Dennis Niding. Safe dia? Oh, sir. May kinanawag ka, sir. Safe, sir. Ako rin rin usas office. Hay man karon. Na ako isulti nimo. Pangidagpagi nga mawa ang ebidensya. Naghuwat lang ko manawag ka, sir. Nan ako'y plano kung unsay angay akong buhaton. Naibaw na ba si Chairman? Gitawagan na ni Erning, sir. Siyam day team leader sa checkpoint. Pero ay kabala ka, sir. Sa di pa mo abot si General. Limpyo ng tanan. Basta ko lang may baw. Wa na kay pagkasali ka ng tawhana, ding. Giputol ko na ang among kasod. Nakabalit ako nga naa na si Erning sa atong kontra. Ana na siya sa taga-National Defense. Na ako ni mo isalig. Kay kauban ta. Utangan ko ni mo, ding. Wara na sa imong natabang na ako, Major. Masama oras to. Ayaw ka bala ka. Layo ranis tinae kung samad pa ni. Mura lang kag nasugsog ani. Mabuang si Erning sa resulta niya. Okay, Lieutenant. Bye. Bye. Bye, Colonel. Diya. Wa pa eh. Wa pa. Pero may na yun kina. Pero wa pa gumahipaw. Kano sa. Mauna istorya ron diri, Major. Karon ko nung si Manaha. Ana, Colonel na ka. Mau ba? Huh? Mau ba? Mau nga pa rin ko hagi niya, Lieutenant. Ako rin niya may baon, di ba? Sige, sir. Bye, sir. Han? Hani, balik nagduog diri. Manaman ka. Tanaw ko ni mo may hayag ng imong naong. Oh, hindi na ko mabalik ko katuog kung may resulta na akong madawat. Kung dili mo lang po si Lieutenant Escolar. Murag lutsan ko yun ang malisod kayong lungag sa dagong ning. Pero kung mo lang po si Lieutenant Escolar,
Mabuang kag kwintada, Ernesto. Ganong mahanaw lagkalit ang mga ebidensya. Hello? Day, Oh, nanawag pa lagi ka? worried pa day. Kapag kamaanad nga, wa ako si mong duulan ni mga orasan. Kaya ito, naara ko sa bahay kong gabi na. Kumusta mo kaniya? Nagkasabot ko sa imong trabaho ning. Okay na ko dire. Nagtanaw ko TV. Ako noon napalaka ko nimo. Naibaw na ta sa gahap ninyo karon ni Dennis. Maanad ako ani. Hay mo karon? Nahumanan akong report ang hitabo. Ang general lay akong gihuwat. Mutanaw siya sa mga ebidensya. Amping diya ning. Okay, sige. Bye. Bye. Sarge, Gulio? kapag pagkabos General. Ha? Na? Oh, ngita na yun mo. Sarge, kasugat ang General. Oh, nagdali man. Ha? Ikan, matingali na sila speak up nga gikarga sa mga kahon. Doon siya na to. Good evening, General Sir. Oh, uy. Ano mo to? Ikaw man ang mitutok na to. Mitutok ni mo niya. Isukig dagoy milabay, way tingog-tingog. Nga to siya, bay Sarge? Huwag kong ibaw ko riyo. Kung sa hinungdan. Ano man to? Sarge. Si Lieutenant Escolar. Ding, Oh, itawag ay. wasag ko magtuo ni nga binuang manining imo. Ano man, Tenant? Ha? Usam di? Sa usa man magpagtuo nimo namo, ha? Mga buwang? Kadit lang. Pasabta ko ko, Lieutenant. Usa rin pagtuo nimo namo, ha? Kani mga armas, ha? Kani mga armas. Tinuod yun ninyo ni nadakpan? Oh. Nga. Nagpakauwa mo lang kas composite, do? Tanawag mayo, ha? Tanawa ng imong gipanghambog. Tanawa ng mga gipanghambog ni mong armas. Ano ni? Saan na ni? Kuriyo. Mga pusil-pusil lagi ni. Mga duaan lagi ni. Tinam lagi ni tinuod ka mga armas. Pag-upagani kas composite, nagpaukyab na yung kag binugo ang trabaho. Sultihan ka! Kisa tuingan mo? Erning? Sultihan ka, Erning! Sukad nga gideklarar ang martial law sa presidente. Karon pa mahitabo nga nauwawan ug maayo ang composite tungod sa imong pagkamaylaki. Tungod sa imong pagkamugiro. Lakip ko! Imo kong ipakawawan. Tanang mga sakop sa composite, imo kong ipakawawan. Hambog pa kayo ng dagway ni mo nga miabot kay nakadakop mo gun smuggling. Sir, Usa! mo request ko nga tanang kong kauban sa checkpoint, imo sa buntang mapangutana. Di na kinahanglan. Nga naman, imo sa silang iamong sa imong pagadanghag, ha? Usa pa may imong gusto, ha? Klaro na kayo ning mga pusil-pusil malagi nas mga bata, ha? Kadagko ang mga toy guns. Permission to leave. Ayaw na! Usa may kasulti ni mo ni? Unsa? Pangtaon ako ang tinuod ng mga armas ka mo na panson. Unsa to? Usa ra gud sultin mo? Sa makaklaro sa mo nakita nga mga tinuod yung mga armas ang mo nadakpan, sir. Ang akong ikasulti, ug akong gisulti nga pangitaon ko yun ang mga armas nga dali-dali kay gipulihan ani mga duwa-duaan. Again, permission to leave. Layas! Thank you, sir. Oh! Usa man? Permission to layas, sir! Utro ka sab! Permission to leave, sir! Sige, layas! Oh, ingon kang ganina. Permission to layas, suko ka! Permission to leave, ius ka! Layas!
Layas noon ko. Son, di ba galan ko ni mo guryo? Tigmo ako koyok Marta Magasoy, sir! Tigmo ako koyok Marta Magasoy! Tigmo ako koyok Marta Magasoy! Tawag ko na ko sa Major Dennis. Bay, sir, sabi na kung ubalik tas checkpoint sila ho. Ano tabalik dito? Ano man yan mo papistong sakyanan ni Napita? Natiat nga ng guryo. Ah, Isiguro ko lang na maglaro pa nato kung kisi magkawas karon gikan di Askambo. ano man ay? Sa ibot mo ipasawat. Hello. Berti ni mong himuot ay isklaryo. Wala lang kaso sa iniral, Major. Nga, mediyong ang mga mata ug mikunot pag maayo ang agtang diyang nakita niya sa sud sa walo ka mga kahon. Ang imo na lang yung amigo taon. Kay miluspad ang naong nga nakakita nga mga tuigans ang sud sa mga kahon. Kung mao ka na. Akong kasabang maayo. Gipakawawa na ko maayo. Good. Mayo na. So, Solve! Sol. Solve kayo! Perting solve. Well, salamat, Lieutenant. I owe you. Promise na ko mo, una kang mabulahan kung mag-kernel na ako. Basta ha, Major? Promise ka na. Okay. Ayaw na, Major. Kadiyot lang na. Kadiyot ra kayo ni. Naay akong gisugo diha, pero ayaw ka balaka. Kay ato sa siya. Ato ng kauban. Natural nga dili ta mo salig sa dili ato, di ba? Ari kita salig sa atong pundok. Lausa, Lieutenant, kung sa'y gisugo ni mo sa maong tao. Gisiguro ko lagkawat ang recorded ninyong istorya ni Jesse. Katong driver ba? Maayo gani kay nagduda ko maong gisugo na kong sigarilyo ang teknisyan. Ug nakuha na ko ang tape. Ipaminaw una nako. Kuyawa. Kalit ka lang nahimong attorney da. Delikado ta ana. Maong ikaw na bahala ng tape. Pero niya pagid last na lang gini, Major. Wala yun, Lieutenant. Sunog naman as last GC, sir. Ano las lang fertilizer, Major? unsa katong gisulti mo, dading? Ay, himuan na lang na silang fertilizer. Ito ba sila GC ba? Nasakpan ba sa checkpoint? Way ayo naman tawhana eh. Nagkalha lang. Iyada ka na sa kong uding. Muna ka na akong plano karon. Himuon ako silang abuno. Good, Major. Ikadua, naibaw ko sa kinaiyan ni Erning. Sama sa labaha ang kahait sa utok ka na tawana. Pangutanon ti kalitinan. Yes, sir. Nagtuo ka nga magbinakrid lang sa imbuktong si Erning? Maayo kinakasulti ka na da, Major. Namung ra ba to siya? Nga pangitaon di kuno niya ang tinuod ng mga armas. Pero safe ang mga armas, Major. Tuan ako gipahatod sa Mumbai. Maayo. Nagkadaghan na ang akong utang kanimo, ding. Basta, ayaw lang yun og kalimti, sira. Hinumdum medyo ko. Kung tuan na kas paraiso. Patyon sila si Jesse. Kung wala na sila si Jesse, wala na'y daganan pa si Erning. Buhay na sila si Jesse, ding. Yes, sir. Himo na to silang fertilizer. Himo na to silang abono. Mapuslan pa sila sa yuta. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.